Sa naing balita, asawa sa suspek sa pagpatay sa Abogado, nadakpan gumikan sa kalambigitan sa illegal nga drugas. Nasikop sa buybust operation sa Kapulisan, Cebu City, si Angeli Del Coro, 31 anyos. Nakuhaan siya og kapin sa 300,000 ka pesos nga balor sa illegal nga drugas. Si Del Coro asawa sa primary suspect sa pagpatay kang Attorney Salvador Solima, pipinakabuang ng nakalabay. Ang iyang banan na priso o giingong maoy contact ka sa asawa. Kay matud pa sa kapulisan, nakaisablisar usab kini og contact sud sa prisuhan. Ang kaniyang wife, allegedly, mo na tagaan, no? Ang iyahang bana mo idunay kontak na turon sa sod, and then siya mo ay hagbungan ang iyahang asawa. So nadakpan sa ni sa Station 11, although dito ni sa Labangon na hitabo. Sa pagsugat sa bagong tuig, mga barangay sa Dakpan sa Lapu-Lapu gimanduan sa mayor nga mohimog common area alang sa pagpabuto. Ano yung report? Bisan pa man sa hugot nga pahimangno sa mga otoridad sa pag-amping aron dili mabiktima sa pabuto, adun naghihapoy nangabuthan sa Dakpan sa Lapu-Lapu. 5 ang natala nga nabiktima sa pabuto sa pagsugat sa Pasko. Subay nini, mas istrikto nga ipatuman sa syudad ang lagda sa paggamit sa pabuto sa pagsugat sa bagong tuig. Gimanduan ni Mayor Pastor Dasa ang tanang mga barangay nga mutudlo og dapit nga himuong common area diin didto lang mahimong makapabuto ang mga tao. Gi-establish na sa barangay asang common area. And if not, doon na lang permit pa ngayon nganhi sa barangay o sa city hall o asa ang ilang ibang area. So ang purpose magud nato ani is ang atong fire department sad makahibaw sa mga areas. Sub-usab ang monitoring sa kapulisan ug kabombiruhan sa mga mamaligya og firecrackers. Adunay gidili nga mga pabuto nga nasakmit sa kapulisan sa barangay Babag. Samtang panawagan sa mayor sa maabot nga bag-ong tuig. Ang ako lang para malinawon, safe ang mga katawhan, just observe kung sa'yo sakto, no? So again, Happy New Year to all of you.